Hello guys, maayong hapon. So karon nga video diay guys, kung nakita ninyo na ata diri sa Shield store diri sa Lungsod guys, kanang daplin ra kay ni siya sa Central Elementary School nga tindahan. Nga ang iyang mga baligya guys kay kasagaran mga pangbata then ang school supplies. So mga duwaan sa bata guys og school supplies ang kasagaran baligya niya. Then kana happy kayo ako ang mga pagmangkon guys kay nakapalit na jud sila, nakapili na sila sa ilang gusto. Tanawan ninyo guys, puno kaayo ang kaninga tindahan ay. Nindot kay tanaw ng iyahang tindahan kay perting puno jud. So nindot kay sa mata guys no nga ingani imong tindahan. Hopefully soon ingani sad ako ang tindahan guys kaloy sa Ginoo. So mao da ini ang ako ang parcel nga gikuha sa LBC guys, duha ka box din nagpalit na lang pud ta og plastic sa buwad kay nahutdan man ta, so kinahanglan ta mo palit kay para nice tan-aw na nga to ang buwan niya baligya. Then nagpalit na lang pud ko og ballpen guys diri sa Shell kay nihunong naman jud ta, nakahinumdum ko wala man naman ko'y ballpen dito sa tindahan, so mao ni nagpalit ko. Isa lang ka box guys kay dili man siya fast moving jud pero naay mangita. Mao na. Ang importante natay stock. So karon guys kay padung nami uli. So hapon-hapon na gud jud ni siya guys, dili na kay tantong init.
order nila manang. Di na mamatay siya. Ato nga pang order kay buhi man siya pero nagagmay lang nga kon balo. Balikan na geng. Taran. Ay safety kay siyang nagkon. Wow. Ako rin siya makatay. Ay dako iya sama doon. Kabiri gud niyo. May nagduha daw kabuok ang mga ship sa. Oo, nagduha kabuok ang yan. Ang dapat tagal sa na kita na tanong na ma'am. Dili mauyog. Oh. Para di mo. Wow. Oh, diba? Parang lang. Bali siya. Maria. Kuno gid yan. Ito tanong. Wala usang. Bali. Inigugod ikaw mo dayon. Mas mamatsaran. Ano drop? Hindi siya. May siya kapag ka. Kali na. Let's. Diba? Tapos mga daday na lang. Tapos siya. Excited lang siya lang. Makakita siya. Ako ba nangita na? Validated niya kung ano na. Ano silang aming dumaan na sa sanguna. Yung sabihin ko dumaan dito na bilos ang tip pangit ang buwak. Dumaan sa magong kalit ang paso. Sa di bali sila mas kalit paso. Pangit na paso. Sa mga isa man kay kalit paso. Paso, paso man yan ako. Mga ni malini dai nga kun diha. Pero ang buwak niya lain. Nam yung gyud na lain daw pa. Isa bila. Lupan to. Pero man lang ko kada ko niya ilawas mo. Wah. Una kay mga kiyo, domestic. Okay. Pabalgit na rin. Oh, pabalgit. Okay. Geng, palit geng. Palit na sina. Guys, kay may nabali man sa sanga sa tong among gi-open nga bougainvillea or bumbil. So, gigraft niya dira guys sa color orange nga buwak. Sa color orange nga bumbil. Ngayon ta mabuhi. Nga, dali naman siya kantig ko pag kuan hinuon o. Oh. Kuan kayo guys. Humok kayo kay udlot mini. Udlot mini guys. Lisod mini kay grab ang Imunta udlot. na siya gigunting manang ang iya tumigad o kay bugat ni na. Okay. Amo man to sa tong sa video ba video. Oo, tining ilang mga dahon lang. Amo to siya guys ang amon gikuan o. Tanawa, dira lang namon gibutang kay para pasilungan lang anay sila dili painitan. Kay basin mabaguan sa klima diri sa bantayan kay perti kainit. Dira lang na sila sa ilamsang lamisa diri sa amon kusina. Oh, di ba? Nindot kaayo ang ila butanganan. Ay ang gibutangan sa ila kay landong. Mayon ta makauyon na sila diri guys, di sila madid. Kay para mapadamo. Mabawi na mo ng amon puhunan. Kadang sa amon puhunan sina guys. Ningkang manang okay, kuan ini siya. Nag-focus ini siya sa iya pag-drafting kay amo kuno ning iya i-major In English. ang akon ang pagpanluyong siya ang pagsumpay o di ba pero kilian gid sa iya guys o nga pampakay siya bakikaw ang maglihok Langan. Bago ba yan siya guys? Dili ini siya kuan ini. Dili ini siya master master. magmata na si master